Mati mo? Ako na sugo. Ato. Oh. Ato. Ato. Magahiman. Pau pa lang daw. Adyo ka kanibiti. Grabe ka sub. Pau pa lang daw. Ako ko siya ganun basta dugay-dugay na sumaya ka. Okay na na. Ano Okay ka sakit? Dugay na. Huwag na napantay ng tuhod lolo ba? Oo. Tulog atak, grabe. Naman siguro ni. Tuig na. Grabe. Sukay. Kaya na. Sukay no? Oo, kaya. Sige. Natabati mo? Anong nalisa? Yan. Amoy niyo? Pilo man. Kana sakit na. Oh, Sakit lang. mapul man. Mapul na. Puro ni pero sakit ni dia. Demolusyon. Ako kapit ko sa diri dapit to anto sa gamay ho. Oh. Ay. Yes. Dili kayo. Okay, ako ra kay ako ra kuan. Pwede na gymnast lo. Kulitin. Luto rin eh. Pwede yung Dali, gymnast. bali. Pagkala na to, kumot man. Kinain na ako. Bantok na. Sakit dito kayo. Ha? Liumot lagi mo ba? Wala nang wala nang sakyanan ba? Magkalaingon. Oh, man tao, kalaingon mga asin. Makakain sa sakyanan, asin. Sa asin. Bulis din na, balik ka tawon ba? Ano ba? Sawanan ka, pag di ka maiba yan o. Mura mabali ba? Ba't to si Zara nga asin? Ito mo sa kuyapan ba? Bukampag na sin. Para mo, big it siya. Bukog. Imara ko kayo. Na ito. Na, maganda. Maratag. Okay. Antos lamang o. Okay. Ito natin yung tiil. Huwag ko nga rin mo si Pri. Ay, pag nasup... Okay, bugnuto ko ang mga join. Ano pang nasup? Alipog nga eh. Pag-nasup o. Ato. Pati na. Sige man. Di sakit. Pwede na kayo. Mapilo lagi na daw magpagpasiyahan ka lo. Pero puro nga na yun. Ito lamang gamay ko sa inyo. Para ito mawaya ang problema. Dahil Kaya sa kailan, dito sa kakuha pa magsiyasiya. isip na. Atong ko. Pero mapungko na ka na naman ron. Ato ko sa ko. Oy. Ala, suway pagpungko. Kung ako ha. Sakit pag na kay pagpapamay. Ay, ka pangusok. Pika.
Kung ko nga kirmi pang maso. Sige, sige, hadang balik. Okay. Okay, oh, pungkong. Kita ko giningan yung ulo. Dari na dili, oh. Oh, anak, ikaw. Oh, yun na. Atong duk-duk-duk ko kung parang usus. Pagli pa ka na maglaong ka. Ayan. Huwag niyo, lingkuli. Ah, ito, biti. Luto. Takilid, boss, takilid. Ngayon, sakit? Sige, gato, bukong. Pwede pa yung sakit. Kaya, may patyo. Asa po kaya mo? Ayaw pa ko sa isang kamay. Ito, biti siya na yung. Ay, pansin niyo ulit. Lumot mga apat. Ito ka na daw. Pero panay kusog. Oo, gusto mo. Okay, basi yung sikat galit. At pangusogo? Bago naman na. Pwede na ikaw magkano. Sige. Hindi na. Hindi na ka na daw.